Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Ano ato man niya apasa si Miles? Mag-unsa man ni dito? Na, gabi na ba? Iyo pa siya mabalik. Ang ako lang si Bako, taguon tong duha. Kuli na. Na, tao ara ba na napita? Di ito sila kabalik. Dito ka ulit. Unsa? Ginoo ko? Isyot, taon, tabangi ko pangita sa duha. Ato na to sila dito. Magsusita. Sige. Pero, sumano kay ispat ya? Ha? Ngit-ngit ba? Kadiyot ka magkuha ko. Kadiyot lang ha. Huwat ako. Si pastilan. Wa, mas na dining duha di ko na. Ginoo ko isyot. Hain man kada itong duha. Dodot? Miles? Hain mo! Dodot! Dudut! Miles! Miles! Hi, boy! Dodot! Day! Dudut! Dong Miles! Hi, boy! Ayugot pag binuang diya isyot. Hmm? Nabalaka og nahadlok na ba kay ko dirighain na sila. Ay, nabalim dito, no? Ay, kaya. Dito sa unahan, day. Dito sa unahan. Huwat ako. Iiwag dito sa unahan ang ispat, isyot. Dudut! Miles! Hi, boy! Alam mo, dami ongo din eh! Ha? Ikaw gyud isyot. Ayaw lagi pag binuang Di diha. mo binuha ko, day. Hoy, mga inahak! Mga tabaghak! Kung ninyong kitaguan si Dudut si Miles, iuli na niyo, ha? Huwag pataot do'y panihapon ang duha. Kuha na niyo balik kung naman kaon. Isyot, husto na gud ng binuang nimo. Eh. Imo mang samutan ang akong kabalaka og kahadlok. Di mo na binuha ko, di ko rin agad. Kana kayo, wala to sa makiti din, eh. Kitago na yun to sila. Manang nalangpit sa atong kuwan eh. Itong silingan eh, nalangpit eh. Magpasal ta. Manawagan to sa mga engkanto o mga diliw na to. Ha? Nga yuli si Dudut o si Miles. Kinuo ko. Dudot! Miles! Hain mo! Dudot! Miles! Mga anak! Hain ang taon mo! Pida ay nalukop pagin na tugsuhin ng dinhing kuwan na. Gardi ni Francing. Kuri na. Pag is Dudut si Miles. Wari yun sila yun. Tao na eh. Ginoo ko! Hain na yung taon na akong mga anak! Hain na sila! Day, huwag itilaing may buhaton eh, day. Tuulan na kung aron maulit ito duha. Manong ko og wala mangingon ta sa itong mga silingan. Magpatabang nilang basal. Aron yuli sa mga dili unato si Dudut o si Miles. Corina! Isya! Kamo na! Why ay ongo nga bigaton? Matansyang! Maikaw na! Ay pastilan, ikaw din naman natin siyang. Yawan ko ni mo eh. Kalit pa sulpot ya. Ma, nawa si Dudut og Miles. Wala mauli sa bahay. Oy! Naunsa ka magbabayana ka nga wa ka man magtanaw sa mga anak nimo. Tuan ang duhas inyo, akong gihaton. Oy, Unsa? imong gato natin siyang. Oh, dili unato de ka. Ikaw din ang tago ni Dudut o ni Miles. Nayabag ka diha apiot. Sagoy ako gitago si Dudut ug si Miles. Wa ka malipong. Madili ing unato ka karon. Aw. Tinuod ka ma, nga tuan na si Dudut ug Miles sa bahay. Bitaw man na. Tarong ko iputsur ba? Hello, Bishat. Bugal lon. Gapaan ka Diyos tiguang tawhana ka. Malaka man na. Si Bako ka. Matansyang. Tuan na lagi. Ano bang mamakak man ko ba? Mangulit ta. Adto ta magsulti dito. Kamu ha? Nagara-gara mong duha. Wa mo mahibawog unsa nga kung kahadlok og kabalaka nga gibati nga wa dayon mo mauli dinhi sa ato. Si Miles man mabi. Hilom Dudot. Tubag ka para ba? Maguwang ka. Ikaw untay magdase mong manghod. Gusto na ng pagsigig tagaw-taw ni mo ko rin na.
Si Miles man. Pagpanihapon na usa ng duha kay magsulti ta diri silong. Si Miles man. Paaboton ta ka diri sa lingkuranan ilawom sa puno as mangga. Maayo gani kay mibalik ko kay na ako'y nalimtan. Kun wa pa, asa mo abot ng mga bata nga gabi inara ba? Gipaapas ko manggod unta tos dudot ni Miles, ma. Pero Hustos ang gibuhat ni Dudot. Wa niya biyai ang iyang manghod nga nang lood og nagsigig hilak. Milakaw kay mo apas kunos iyang papa ni Pransing dito Cebu. Ginoo ko. Matod ni Dudot, midagan kuno si Miles. Kusog kuno kay nagpanawag sa nga ni Pransing. Kay agpason kuno niya iyang amahan. Layo na silag na agtan. Maayo gani kay may nalimtan gyud ko. Mao mibalik ko. Og sa nakasod na karsada ang tricycle ang akong gisakyan din sa inyong baryo. Nahayagan sa suga sa tricycle ang duha. Kung wa pa, asa nakaroon na sila miabot. Matansyang. Mauli pa baka na sila dinis inyo. Ha? Ibugid ni sayop ko rin na. Kay inahan ka. Ma. Pero gisugo na ko si Dudot nga apaso na. Ay na lang palagig pangatarungan pa. Bisan pag gisugo ni Mus Dudot sa pag-apas ni Miles. Pero responsibilidad yun ni mong maniguro ka nga luwas ang duha. Gabiin ako. Maubitaw nga nagsusi ko, ma. Nagpatabang pagani kong isyot sa pag-apas ug pagpangitan ila. Ug mauto. Corina, wag yo'y laing pangitaan si Pransing kung maunsa o mawa ang inyong mga anak. Dili gyud niya pangitaan si Ishi. Ikaw gyud. Kay gawas nga ikaw ang nahipilin din sa inyo. Inahan kapag yun sa inyong mga anak. Ayaw kalimot, anak. Sorry, Matansyang. Dili na mausab. Angay lang nga dili na gyud mausab. Kay kung simbak ko, ipalayo lang. Unsaon ka nato pagpasabot si Pransing? Ipaniguro na ko ni mo, ma. Dili na laki mausab. Manihapon sa di ay ta. Kay ganihara gyud kong gikutom. Hala, sige. Kay gigotom na sabgyog ko. Ani na lang katug, ma, ha? Di ko musugot nga mauli ka pa. O lagi. Kay may istoryahan pa ta. Oh, Tod, unsa man day mong nalimtan nga mo'y hinungdan nga may balik ka? Ay unya na tang mag-istorya. Manihapon man sa kahata. Wa nay man na og mo gawas ninyong duha sa pay, ha? Dudot, Miles. Wala. Masoko gyud ko ninyo. Wala. Ula kila. Patuo taon mo. Ayaw ninyo hatagig problema ang inyong inahan. Labi na gyud ang inyong amahan nga tuwa taon sa layo. Mikayod para ninyong iyang pamilya. Lakila. O Lola, Oh. nagsukod ka na sa Miles. Ayaw na pagilaki-ilak diha. Kung ganahan na mong matuog, pangatog na mo. Kay nagkalawom na sab ang kagabihion. Sobre? Sorry nga, nalimot yung kong hatag inini mo. Saon nga perti man namog ng istorya ni Dodot ug Miles. Nataligaman na hinuon ni nako. Nalimtan na kong hatag ni mo. Ug unsa may sud, anak, Matansyang? Kwarta. Anak na lang na ni mo, ma. Nagunahuna ka pa man. May gibilin mang kwarta si Francine. Nakahalin man daig siya sa pipila ka tanding nga among gipalikya. Ay, dili nigi ka na po eh. Gipahatag ni Greggy ni mo. Isip tabang kuno niya ninyo dinis inyong panginahanglan. Unsa? Nganong gidawat pa na ni mo, ma?
Ay, uha ko unta ni Dawalta. Kay, ikaw unta mismo maoy akong pahatagan niya. Pero namugos man siya nga ipadawat. Og ako na kunay mo tunol iningan na nimo. Sorry, Matansyang. Dili ko mo dawat, ana. Ibalik na niya. Unsa? Taon-taon lagi kang wa makanas tindahan dong ring eh. Unyag taon, kung wa manis tindahan budok. Sa may problema nimo. Wa man dong. Wa dong oy. Lagi. Bila mo reklamo kang wa kumuan eh. Wa dong oy. Nga no good. Oo. Dumulungan! Oh. Tawag mo ko ni mo, Piot. Paduolon ko ni mo? Dere, dugoy? O lagi. Sumay toyo mo. Dong ah. Sa may subriha. Sa may... Sa ibot mo sa butin eh. Kinsa naghatag mo ini? Nganong nabalik man eh? Ha, Piot? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!